ay salamat sa tumi sa imong buhagan nga karon. O may hapon ka nato tanan dinhi sa publiko, nagkano publiko dinhi sa payon pagkaya. Ang atong ebanghelyo karon nakiskon sa usa ka parasan, ang iyong pagkiya sa usa ka tawo ng kwartahan. Ulo kiyo ipasaupan. Apan ang iyang mga tao kung sa ibuhat, wala muhatag o kahit di pamatay pa ang ilang nasulugoon. Hantod sa katapusan, di pagkala ang iyang buktong anak ang tahuron unta sa masaot. Apan mo gihapon ang nahitabo. Mga isuon mo kini ang kahintang sa kalibutan. Ibuhat sa Diyos ang kalibutan, alam sa mga tao, aron ang tao makapuyong ng hayang-hay. Kung atong basahon, sinugdan sa diya sa pagbuhat sa Diyos sa kalibutan, iya giuna pagbuhat ang kinayahan. Kumanin na himo ang kinayahan, gibutan niya ang tagang ng mga ayon sa tao. Usapan niya giumol ang tao o sa kapuyo sa mga kalibutan, aron magpuyo kung magpuyo sa kalibutan. O na, sa Diyos pagbuhat sa tao, kung makapuyo, kung magkalagay ka niya, kung sa himaya, walang katapusan. Apan kung sisibuhat sa tao, ilang siguba ang kanon sa Diyos, isupak sila sa kalibutan sa Diyos, o nga, ilang nakasara sila. Kanang sana mo'y nakababag sa ato ang relasyon sa Diyos o sa tao. Ila, kung niya sana, sa Ruban, muna niya sa Roma, ngayon, ang bayan sa sadabao at kamatayon. Kung wala pa magpakasada ang atong walang mga dinikanan, wala pa ang kamatayon, hayahay kayo, hindi ka na maghago. Kailangan natin na kaaroon ang tao mabuhi. Ipapuyo niya si Adyan o si Iba sa paraiso. Giing na lang. Kadang butanga, o ayaw na ninyo isa sa pagkikat niya ng butanga. Ayaw na ninyo buhatang kay mamatay kayo ito mo. Apan lagi kinading naman ang tao sa yawa, oo nga karon, hangtod ang yawa, karon yung lindag hapon. No? Yung nga itong kinta karon, na ang tao naling na sa yawa, nagdaga po ng mga tao na nagputol sa mga kinaya sa demonyo. Muna sila ang original, ang COVID, mga demonyo. Una, ang sila gigamit nila ang Department of World Health Organization kay sa imong basahon nito kayo ang kinalipan kay World Health Organization na healthcare. Pag-amping sa kinabuhi, pero ang siya resulta, pagpatay di ay. Muna ang ilang gamit karon. Ipanghatlo. Una, ang gamit na pagka-implementa, mawa ang iyong kaganhanan, ang gobyerno. Unya, hanggang ang gobyerno mo, nagkabuhay kung saan o sunod sa ilang dikta. Tungkol kay ang ilang kahako, kaya rin kapital, grupo sa kapitalismo. Ini kapitalismo, grupo ni sa mga tao, na gamahanan o bordahan. O sa ini si Bill Gates o si Melinda. Ngamoy, founder ini Bill Gates Foundation. Atong 2010 or 2012, si Bill Gates in-offer of $10 billion aron igasto sa World Health Organization pagbuhat ni atong COVID. Dili ba COVID? Atong vaccine. Nga ang resulta ang mga bata na gitirahan sa vaccine, daghan ang namatay o mga sakit. Unya kay karon nahimo mo sa kaso atong kulula ka ko ito minabay nahimo kaso wala nang magpadayon. Nahimo sila ang COVID virus. Kaya ilan na lang nag-i-spread. Sa tukang-pagso na lang dyan ang tao itandi nyo ay higit sa nila sa tao aron mga natin. Apan ang Diyos nila sa bubukol sa Diyos ka ang tao ako. Tungkol ang Diyos katinuha ka ang tao magpinumabay sa niya hangtod sa kahagsurat. Unang na-abort ang ilang ibuhat na may hitong dahil kita ko at ko siring muratag kitang tanang murat. Agro na lang ibusalan. No?
Una-una, pag yung tao ng sulay o sulpak ni ini. O? Kini, trabaho ni, karoon din sa ito ang lason, ang Department of Health, ang nagdula sa ini. Kunya, sa akong pamilaw, ang ilang mga pagdadayag sa media, ang mugnaway tinuod. Masa, alam na ko, dili ka rin yung tapo ng suot o mas. Apa namay tinhadlok ko na, kundi ka nagsuot o mas. Hultahan man, mapugod ko yung suot. Nga, lagi, mapugos na suot. Yung, iba yung hulta. O, nga, alam ka na ko, tinawag ko ka, na dili ka mo ito anang ilang propaganda na sa baka. Tinawag ko ko. Kaya ang Diyos, ang iyong plano sa Diyos, kapag kayo makita magkahiwasa, sumada sa ukulir sa pagkaroon, sumada sa Ebanghelyo, sumasa sa puso, nagayon lang Diyos, ang Diyos sa katapusan. Ang Israel, mao ang balay, atong kitangnan sa Parasan. Ang Israel, mao ang Parasan, ang balay sa Ginoo. Apan kay wa man sila motuwa ang Israel, di kuha kanila ang maong Parasan o ibalhin nga to sa lain nga makahatag kaniya og insaktong bahin. Mao na nga ang Israel karon wala mahimo sentro sa Kristiyanismo, nagituko ni Kristo o ang Kristiyanismo tuwa nahimo tuwa natukod sa Italy sa siyudad sa Roma. Mulang ang Vaticano II, ang siyudad nga anas, tunga sa siyudad sa Roma, mao'y inugan sa Kristiyanismo, na dito ang simbahan sa Katoliko, ang puluhan sa simbahan ng Katoliko. O kinimiya, mao kaniyan, mga tao na dini mahadlok, bubarog sa kamaturan. No? Dini ka mahadlok, bubarog sa kamaturan. Aron, alang sa kaayuhan sa tanan. Si Kristo nagpakamatay alang sa kaayuhan sa tanan. Musulod ka, isa yung musulod ni Kristo. Kita ng mga Kristiyanos kami. Ang pagkang natinong ng Kristiyanos, barugan na po itong mga Kristiyanos. O di na ko sa ay mura o. Mura, tamo nung kayo ko. Ay, mabon.